Maayo nga nag-ila kita. Gusto ba mo nga maminaw og istorya? Mahitungod kini sa usa ka bata. Usa ka gabi ini ana, akong amigo nga si Rin nagtan-aw sa kalangitan ug naa siya'y nakita. Midako ug misiga ang iyang mga mata. Rin, gaunsa ka? Tanawa ragod ng bituon, haskang dakua ug haskang hayaga. Ingnanako ang mga magbalantay sa karnero. Midagan si Rin paingon sa mga magbalantay sa karnero. Tanaw mo sa langit. Oo, basin mauna ka na ang espesyal nga bituon nga nagpamatuod nga gipadala na sa Ginoo ang iyang anak sa kalibutan. Siguro atong makit-an ang bata nga muluwas kanato gikan sa atong mga sala. Unsaon man sa usa ka bata pagluwas kanato? Pangandam na mo diha kay atong sundon ng bituon. Maghatag kana og direksyon kung asa dapit ang bata. Musunod ra ko human ako og tan-awon ang mga karnero. Puot ko nga muuban nimo, apan tabangan nako si May sa pag-amuma sa mga karnero. May, asa ka? Unsay ginahimo nimo? May! May! Naghuna-huna ko bahin sa bata. Giunsa sa Ginoo pagpadala ang iyang anak. Buot yun nako siya nga makita. Busa, sundan ko ang bituon. Mi, asa ka padulong? Nakita ba nimo ang dakong bituon? Himamaton ko ang bata nga maoy mahimo natong hari ug manluluwas. Asa ang bata? Wala ko masayod, apan ako lang sundan ang bituon. Sige, uban ta. Asa man mo padulong? Dali na! Ang anak sa Ginoo na tao na! Uban ta! Tinuod? Sige. Hulat ka diyot! Hala, nihunong ang bituon! Siguro tuwa didto. Usa pa, pwede mi mo sulod? Sige, palihog. Sulod mo diri. Giunsa man ninyo pagkahibalo nga naami diri. Nadunggan ako sa dihang ang akong mga magbalantay sa karnero, nakakita sa dako nga bituon ug sila miingon. Ang hari nga magluwas kanato na tawo na. Ang bituon mao ang magtudlo kanato. Palihog, dali mo diri. Gipadala sa Ginoo ang iyang anak para magluwas kanato. Brownie, tinuod ka nga kining bataa, anak gyud sa Ginoo? Abi nako nga padad-an ta sa Ginoo ug kusgan kaayo nga hari para magluwas kanato. O ang hari nga mukanaog gikan sa langit nga puno sa himaya. Wausab na ang akong huna-huna. Wa ko masayod. Unsaon nga kining gamayng bata? Maoy mahimo natong hari. Pangutan-o nato si Mary. Mary, unsaon man ta pagluwas aning bataa gikan sa atong mga sala? Sa akong tan-aw, buot sa Ginoo nga mahimugso, isip bata ang iyang anak susama nato. Aron nga masinati niya ang kinabuhi natong mga tawo ug aron iyang masabtan ang kasakit, kaguol ug mga pagsuway. Sultihan ko kamo. Sa dihang nagampo ko, usa ka anghel nga miduaw kanako ug niingon nga magmabdos ako sa anak sa Ginoo pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Niingon usab siya nga Hesus ang iyang ngalan. Nganong sa pasungan kamo nagpundo? Lagi, wala namang kwarto nga bakante. Apan ang magbalantay mihanyag kanako sa pasungan ug gianak ko siya nga luwas. Apan, siya gihapon ang mahimo tang hari. Dili oy, nalipay og nagpasalamat gyud ko nga mianhi mo dinhi aron mo tan-aw kaniya. Kadyut lang. Huy! Mga bagbalantay sa karnero. Ako ni! Naalagi mo diri. Nabalaka ba amin sa imuha? Pasaylo ako ninyo. Gusto lang nako nga makitaan ang bag-ong na tao nga si Hesus. Unsa? Naa naman tang tanan diri. Ato na siyang daigon. O, kining bataa, ang atong manluluwas.
Gipadala gyud di ay sa Ginoo ang iyang anak. Dugay gyud ang atong paghulat. Apan gipadala niya siya alang kanato sumala sa iyang gisaad. Oh, murag naay ni abot. Kinsa ka na sila? Oy, nangita pud mo sa bag-ong natawo nga bata? Oo, gusto namo siyang simbahon. Oh, gikan pa sa silangan kining inyong gidala nga mga regalo? Palihog, sunod ka nako. Kinsa na sila? Mga maalamo na sila nga mga tao, gikan sa silangan. Nagdala sila og mga regalo. Pasimbaha kami sa bata nga maoy magluwas sa kalibutan. Naami bulawan, insinso ug mira para kaniya. Oh, daghan kayong salamat. Wow! Mga mahalon kining mga butanga. Pero, wala man ko'y mahatag kang baby Jesus. Wala nay problema. Pwede nato siyang simbahon sa tibuok natong kasing-kasing. Atong silibrahon ang iyang pagkatao. Ginoong Hesus, daghang salamat nga mianhi ka diri sa kalibutan para sa pagtuman sa imo saad. Dawata ang akong kasing-kasing, bisan ug wala ako'y naandam nga regalo alang kanimo. Og nagatuo ako nga ikaw gayud ang among hari, ang manluluwas. Amen.